kapitan! Bagnota na sa akong kalubinan. Oy, wala may hagbas-hagbas. Bong, ako sulti sa imuha. Unsa naman po na? Nako'y bagong nga, nadiskubihan. Unsa man na imong na diskubrihan? Si Pijong ay balak ng budagan ng kapitan para daw sa kausaban. Pag sure, oy, tinuod ka na. Basin atik na nimo. Kuya ba kay ka may istorya? Lagi, sakto kay akong nadunggan ganiha. Si Isok mangani, nidapod sa iya. Di ba naglalis man na sila? Pagkaway klaro gani si Isok. Wa di klaro, pero sige lang. Pildihon na pun si Pijong atong tumboy. Kana akong gusto nga madungog lang ko si Muha. Kanang dapig ka sa Muha. Number 1 nga mudapig ko sa inyong muka. Tungod atong imong amiga. Napirti na kong gugmaha. Unyatan, isugot na ka to. Isa pa, wala pa kong istorya. Nisugot na siya. Utik ba, utik. Grabe yung diskarte ni mo, no? Unya, unsa man yung tawagan? Ang among tawagan, langga. Kay palangga man ako siya. Yati ba taong diskarte? Uy, saludo kay kunin mo ba? Ay, unsa pa. Unsa may buhato nga to, ani? Karon bok. Adto tila tumboy. Timing na imong palangga dito. Ay, tama. Sakto ka, bok. Murang gimingan ako ko niya. Tara. Tara, matik na. Sunod gani piyon, di ka magpapasapa sa kuha ha. Sorry boss, di na mausab. Kabalo manuroy pa ta. Kap. Anong karon pa magkabok? Langga. Ano langga? Langga na kapiyon. Ay, pagbuot niya, Kap. Ilaha man na. Ay, mga pilapil. Gani, di kay ko magapil-apil. Unsa man tuyo ninyo? Anong nagdali man mo? Nako ingon si mga Kap. Kining bata ang nakadiskubre. Unsa may nadiskubrihan nimo dong? Si Pijong. Nadiskubihan ako nga mudagag kapitan. Ha? Tulo na may mudagan. Ukap, murag tulo na yun mo. Kana akong ganahan kay ma-challenge ko. Pati bayan na dyan mo dira, Kap. Anak jud, salamat kay dong ha. May problema, Kap. Basta imong body. Ako na. May mailog na. Yab na ako na. Di ba langga? Yes langga. Jong! Nana ko, Jong! Jong! Ako ni, nana ko lah! Tukuhan si Jong, eh! Kani, ang kapitan dyan, ba? Klaro kayo. Ang ayog kumahimo kapitan. Alangan, daog na kadaan. Purma walang gaano. Grabe ba puwas ang kapitan, oy. Kay para may sa tukang usaban. Bitaw, Jong, no? Purma walang daan. Always number 1. Mauna suporta nga akong gikinahanglan. Unya, musuroy ta para sa katawhan. Ay, unsa pa gipahabo. Tara na! Yo! So bago mahama ng video na ko po sa iyo, mobile gaming app, ug mao ka ng 1xBet. I-click lang nimo link sa mong comment section ug mag-register ka. Ug sa imo pa-register pwede ka makakuha og 6,000 pesos. Ug ganyan ra. So mag-register ka kung wala pa kay account. Ug ibutang nimo ang promo code nga 1xPJO. If na naka-account, imo lang i-login after na makasulog ka sa dula. Ug daghang klaseng dula imo makita dira. Ug pili una to ang swamp plan. Ug makasulog ka sa dula, magpili ka kung pila imong bet. So kaning dula makakwarta pa ka, malingaw pa ka. Ug kung mahuman kag dula nya gusto pa ka mag-deposit, i-click lang nimo deposit o magpili ka unsa nga bank imong depositan. Ug ipili na to ang GCash. Ug kung gusto ka ma-withdraw, i-click lang nimo withdraw. Ug magpili ka unsa nga bank imong withdrawhan. Kung natura ka dali magdula og 1xBet, download na.